Taas nga linya sa mga pasahero nga buot mouli sa ilang probinsya ang maobserbahan ning Biyernes sa buntag sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 10 sa buntag, naabtan sa MyTV News Team ang mga manguliay nga naglinya na aron makapalit og tiket paingon sa ilang destinasyon. Tuyong misayo ang kadaghanan nila tungod dunay mga fully booked nga biyahe ug hayan magdasok na ang mga pasahero ning weekend. Usa sa mga pasahero nga mobiyahe paingon sa Calbayog, Samar, mao si Nueva May Galanto. Si Galanto nagikan pa sa lungsod sa San Remigio apan tuyong misayo og biyahe paingon sa Pantalan. Apan pakyas siya sa iyang pamilya sa pagpalit og tiket ning adlaw tungod na fully booked na ang mga biyahe paingon sa Samar. Wala pa, nagliba mi fully booked mangutanan. Fully booked? Oh, dumi Calbayog nya. Wala man ta diri ay biyahe ang Calbayog kay ugma pa so murag magbiya or book mi. Nya murag fully booked na sad. Murag mata mi Pier 3. Sa pagsusi nato sa mga ticketing booth, fully booked na sagad ang mga biyahe karong Biyernes gikan Cebu paingon sa Tagbilaran, Bohol. Swerte sab nga nakapalit na og tiket si Genereca Vidad paingon sa Tagbilaran apan nasayop ang pizza sa tiket ug ugma pa iyang biyahe. Try lang ako ni siya pausab gahapon ang nabutang nga pizza ba unya. Ako lang tan-awon og kuan nasayop ang pizza. Mubutar unya ato dun bakasyon. Kay taas man kay ang bakasyon. Subay sab sa pagdaghan na sa mga pasahero sa Pantalan, nakaposisyon na sab ang mga K9 units alang sa pag-inspeksyon sa mga bagahe sa tanang pasahero. Samtang, nibisita si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa Cebu South Bus Terminal aron sa pagsusi sa kaandam niini sa pag-abot sa daghang mga manguliay. Mas hamugaway na sab alang sa mga pasahero ang pag-abot sa ilang bus tungod mugana na ang katunga sa mga air-conditioned units sa CSBT. Nagbutang sab ang management sa Cebu South Bus Terminal og mga libreng complementary water dispenser aron dili uhawon ang mga pasahero. Ug tungod katunga pa lamang sa waiting passenger lounge ang nabutangan nag air-conditioned units, nagdungang na lamang og electric fans sulod sa maong lounge. Samtang, sa pagpatuman sa seguridad, nagkanayon ang hepe sa Cebu Police Provincial Office nga si Police Colonel Percival Zorilla nga gideploy na nila ang ilang mga personnel sa mga strategic area sa lalawigan, apil na ang terminals. May mga security forces na tayong na pinadeploy, inilagay natin dito. Ito sa South Bus Terminal, meron tayong dito mga kapulisan na magbantay sa entrance at saka dito sa loob para mapanatili natin ang katiwasayan dito sa loob ng Cebu South Bus Terminal. Kini si Mary Francis Lin Kaayon, alang sa MyTV, Cebu.